The anchor's views and statements on the preceding program does not necessarily reflect the views and opinions of Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology, Philippine Broadcasting Service, Marina News FM Management and staff. Alas 9 na, oras na para sa gitik-gitik o pasiaw ni Lando Bisaya. Lando Bisaya, makalingaw o makapawala o problema o sa kaniluang gihula. Tune in na sa Marino News FM 106.7 Sisig na. Bola ka! Di ba? Wow! Happy! Oy, ginawa ko, mabuang ko ba yun? Sana na po kita. Happy morning! Mayong buntag! Wow! Oy! Merkulis pa gapon, holiday gapon, Merkulis pa, trabaho karon. Kaingnom ba yan nilag Sabado, Bernis gapon pag sure, oy! Ay, mabuang ko ba yung hot? Di ba ang kinabuhi? Ginawa ko. O, di ba? Merkulis Nana, magagapon. Ano sila kinabuhi? Nabuang ko. Happy lang, Jod. O, siyempre, maupay na haga. Good morning once again. Assalamualaikum. Kanyo katan, buenos dias. Kital man ustedes. Wow, chumagano. Ondi to Mia. Ay, siyempre. God bless and mabuhay po. Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology. Wow. Correct. Kung ko'y happy lang. Asa lang. Siyempre, good morning, may buntag Zamboanga City. Zamboanga, Peninsula, Luzon, Visayas, ug Mindanao. Wow, pag kaninot yung kahay paminahon sa itong kinabuhi nga. Din, wala tayo eh. Pagpatapos, siyempre, mayong buntag to all the teaching and non-teaching personnel of GSMST. Good morning. May buntag labi na sa mga pinalanggang estudyante. Good morning. O, study lang. O, diba? O, eskwela, Jod. O, diba? O, siyempre, tungkol sa kainit sa atong panahon karon. O, baka ma-heat stroke ta, inom lang tubig. O, diba? O, kay masakit. O, gano'n, kung may bumta. O, siyempre, unyan ako ng mga sakit-sakit mo. Great sa takay pa rin. Siyempre, good morning sa among college president, Dr. Roy Valesco. Hello, good morning, sir. Oh, wow. Yes, sir. And your family, happy morning. Wow, happy morning. Siyempre, good morning. Mr. Roderick Tetro, good morning, sir. Ang atong Vice President for Student Affairs and Services, good morning. Ang siyempre, Dr. Receloria, good morning, atong Vice President for Academic Affairs. Well, good morning, happy morning. Og syempre, good morning, Dr. Alvin Reyes, good morning, Vice President for Administration Finance, good morning. Og syempre, diya, Sir Explain sa Finance Office, yung mga anak diya, Irma Pamplona, Magna Santos, Makmak, Abi Mitch, wow, si Beth, si Mercy, happy morning ka na itong tanano, ingat-ingat lang. Og syempre, Ma'am Norma, Villanueva, Telebruas, Bichang, Presdangay, that Supply Office, good morning. Sir Kim Lasaga, Sir Raymond, Sir Albert, happy morning ka na itong tarigato. Wow! Siyempre, replay among live, replay sa among page, ang 106, may sa panay no News FM. Check corrected pa, di ba? O, diba? O, siyempre, good morning, may buntag. May buntag. Siyempre, good morning. O, diba? Sa among YouTube channel, type lang ang Marino News FM, makitaan, o ang Zeno Radio apps lang, magkapaminaw mo dito. O, straight, walay hassle, nagbalungosan siya. O, siyempre, live ko sa akong FB account, ang Lando Bisaya. Thank you to all my friends, ang mga, diba, mga very cooperative friends. Happy morning lang. Siyempre, good morning sa atong head sa atong scholarship office. Good morning, Mr. Regan Sitoy. Matmituli Sitoy, Andoy Ashin, mga sis family, happy morning. Wow, ang yang sis sa Siloba ni Kago, mga Kago pala sa Tumaga. Atong mga Sokes Tumaga, no, mga vulcanizing shop, mga diya sa Padong sa Forest Lake, sa Matuod, diya sa Tumaga, mga kumare.
Happy morning ka na itong tanan, ingat-ingat lang. O syempre, good morning, may buntag. May buntag, Miss Marie Pibler Franco. Good morning, atong head sa Public Information and Communication Office. Good morning, Ma'am Peng. Isabel, yan. O, diba? Good morning na si Ding Rosaleos. Yung assistant si Mr. Wilson Benetes. Wow. O, syempre, wow, good morning. O, si Aileen Aninion. Wow, good morning. Si Ephraim Roldan. Diyan sa Sibuco. Happy morning! Ulitin ang senora! Sana mga lumulupyo, si Bokog, siyempre. Ang mayor dia, Sir Bong Ventura. Okay, hello mayor, may buntag. Siyempre, good morning. Ingon si Celine, good morning, sir. Si Aileen Aninion. Diba dia sa My Friends Lechon Fast Food. Wow, happy morning lang, Jodo Correco. Ingat lang, Jodo, diba? Wow, pagkanindot yung kayo. Kuya Juan, happy lang. Siyempre, good morning, may buntag. Ma'am Bueno dia sa Mercedes. Good morning, mga Bueno family. Happy morning. O dia sa Aguada Isabela. Happy morning ka na itong tanan, ingat lang. Wapang kanindot yung kaayo. Kuya Juan, happy lang, di ba? Niapa, Mindanao, di ba? Correct. Good morning, may buntag. May buntag. Si Andy Tuling by Castro. Good morning. Good morning, Sir Paul and Ma'am. Sir Castro, good morning. Happy morning. Kaya may labog kay Sigo sa mga John Malin. Bapak Sabi Chino, Densyo Chick, Auntie Nolpa, and si Kuya Longherja. Happy morning ka na itong talang ingat lang. Pag kanindot yung kayo. Siyempre, ang kumalik ko na sa Presidential Passport at Faith. Good morning. Si Aileen Aninion, wow! Ginukuha buang kubayot, si Judy Art, si Henry, si Celine, si Mildred, o diba? O si Chopper, si Shen, wow, happy morning. Ma'am Dice White, good morning, may buntag. O diba? Correct, happy. Enjoy lang, Jod, no? Pag kanindot yung kaayo, Sir Del Cosale, Precious, si Kenneth and Prince, happy mo ba sa President Tilawi lang, di ba? So open sila ka doon, nag-open na dyan namin ni Pamahaw, no? Mainit ka kung ano, nadiduguan, sa panadi happy lang. Siyempre, wow, pag kanindot yun, ginoko, happy. Nindot yung kaayo, paminaw, no? Di ba? Labi na itong skin. Muna kutis artista, wow. Kaya nagkagamit man ko, di ba? Skin Max. Wow. Skin Max, Kojic Soap. Wow, di ba? So mga soki ala, gamit na dyan mo. Skin Max, Kojic Soap. Wow, bongga dyan kayo. Kotis artista ni Landong Bisaya. Wow, pagkanindot. Siyempre, hi na dyan ko, nindot kayo. Kinuha ko. Ang akong power is 24 hours. Kinutatagal dyan ko. Siyempre, diba? Kung kayo nagkagamit man kong Power Max Herbal Blend Coffee Mix, diba? Napoy, Power Max Capsule. Wow, diba? Kanindot dyan, ginawa ko. Maglakaw ka sa kanya healthy. Siyempre, power na power. At siyempre, kung may power ka, tatagal ka talaga. Diba? Wow. Check corrected by, diba? Basta kayo Power Max, power to the max. Diba? Wow, Extreme Power Max Herbal Blend Coffee Mix. Capsule. Siyempre, Skin Max Kojic Soap. Wow. Siyempre, good morning, may buntag. Diyan sa Skybox Coffee. Good morning, happy morning. Mami Arjin Fajardo. Good morning, may buntag, Mami Arjin. Salamat yung kayo sa pan the other day. Matcha ka diba? Skybox Coffee diyan sa Upper Dulian. Sa Baras Batchoy. Auntie Chanda Ebol Fajardo. Good morning, happy morning. Diba, pagkanod yung kayo. Si VJ, MP, happy morning. Eskwela ng Jodo. Hello, good morning, Julie Garcia. Happy morning. Wow. Si Eugene Manang Kelry Ponte. Sir, naa ka sa barcode on niya? Naa ko sa barcode on niya, di ba? Wow, hello si Maria Zela Ibanez. Good morning, sir. Good morning. Naay sample. Ano siya na? Ma'am Dusot na ba sample? Wala, yung ko alam ni mo, pila tong box, 420 ba to, di ba, no? Sa may sample,
Sample sa sabon, alien, sabon. Sample sa sabon daw. Oh, correct. Oy, mag-ingat ha, mag-ingat. Happy morning. Mga tuloy ko naman pala, happy morning sa Mampang. Happy morning, Auntie Michelle Branning, happy morning. Ato mga suki na Lapiguanson. Wow, Yeng Ventura, happy morning. O siyempre sa Isabela City, good morning, happy morning. Labi na sa Barangay Baluno, happy morning. Sa Pispigulayan, Kuya Ron Maleon, Ron Cross, Limboy at Alping, dating Paisal. Dominic Tarusa, o siyempre, Region Dijan, awo. Mga Tarusa, JD Vega, happy morning. Wow. Aw, sabon di ay. Ala, nahurot na, mangayo kami. Ay, napatay usada ka kuhan? Wala natin sa bono? Wala na. Urot na. Ma'am Chan, o diba, o maninda ko diri. O diba, wapag ka ni Jud sa, skin white. Wow, happy mo. Skin max. O diba, coolest artist lang. Oh, siyempre, kalimutan ka naman ginuko kay ulan-ulan. O init-init na, pagpayong. Alam na, kay magkasakit o. Nadyo na yung magkasakit. Sakit, bantay mo sa tungod sa kainit sa panahon na. Magsakit inyong ulo. Magsakit inyong ulo. Mahilo, pagkahilo. Pagkawalang malay. Panghihina. O pagkairita. O pagkauhaw. Maputlang balat. O pawisan ka ng marami. Pagkahilo, pagsusuka. O, di ba? Bantay mo, nabawasang dami ng iniihi. Di ba, o may pulikat sa kalamnan. Ito pong mapil mo nga dahil po sa kainit ng panahon. Di ba, At ito din, mapil mo ang sakit sa ulo, pagkahilo, pagkawalang malay, pangina, pagkairita, pagkauhaw, maputang balat, pinapawisan ng marami, pagkahilo. Ito pong sintomas ng mga taong walang pera. Kuya Juan, happy lang Jodo, di ba? Ay! Aray, mabuang ang sugo. Aray, din ako eh. Din ako yung buang sugo. Sa tito, masakit sa ulo. Sakit walang pera. Kaino sa init. Kuya Juan, matani. Happy lang, Jodo. Sabi, good morning. That is Menyusa. Salamat, good morning, happy morning. Yung mga boys, di ha? El Hombre Zapatos. Wow, inyong mga tikod na pala pa. Siyempre ito mga suki sa mga guys. Sana bagsakan. Ako Linwin. O siyempre, good morning, my buntag. Diyan sa Santos Market, sa number 13, mga Enriquez family. O siyempre, Hamjas Itil. Hi, good morning. Diyan sa, ginuko na dyan radyo. Hello, good morning. Ma'am Marina Masinsin. Diyan sa student canteen. Kay Naajoy radyo. O, di ba Naajoy radyo? Punitin ang grado lang. Hala, pakuski da Aileen. O, si Irene. Pakuski na diya. Naay radyo da sa student canteen. O, diya dyan mo mamahaw. Kaya, mga putahe nga init kayo. Presko pa kayo magulay. Na po'y appetizer na bulad. O, di ba? Pag kanindot yung kayo. Diya sa student canteen. Wow, ha? O, siyempre, diya sa Gloria's Canteen sa Tilinlin, Viola de Rosales, sa Lisela Pimoni, Kalatutan, Kanta. Mukanta sa ko para Hello, good morning. Good morning si Wismon Statham. Good morning Sir Lando Paglit og happy birthday kay Jerry Casimero. Ogma April 11 anong gi-advance man nimo dinhi apta ko malong joke lang happy mo. Taga Upper Tamion Vitali after Tamlan ang sa likadyo sa layo kayo Pasahan na to. Upper Tamion Vitali. Happy birthday. Happy birthday gi-advance ni Abda si Wismon sa Statham. Wow. To you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday. Live what you want and want you what you live. Diba? Ay, happy birthday ni Jerry Casimero, ha? Diba?
O, meron kang 10,000! Okay. Kasi itong gustong mag-reseller sa Skin Max o Skin Max na pwede ha. O sa Power Max, pwede mo mag-reseller. Diba? Wow, Panginoon to. O, kontak ka lang mi. O, diba? Kontak ka, no? Kita, no? O, kontak lang sa among text line ang 0975-0723036. Wow! Correct. Gusto. Hello, good morning! Good morning! O, diba? O. Correct ka na siya, o. So, pwede. Hoy, pwede mo, ha? Pwede ang mga songkid, ha? Pwede mo mag-reseller, ha? O, pwede mo kontak ka lang sa among manager ang 0975-0723036. Power Max, Extreme Power Max, Herbal Blend, Coffee Mix. Siyempre, diba? Skin Max, Kodik Sopa. Pwede mag-reseller, ha? Wow. Correct. Pagkanindot to kayo. Happy lang, diba? Hello, Mary Joy. Happy Senator John Saligan. Good morning. Buntag sa mga utangan dia. Good morning daw. Ay! Maunang wala mo'y kwarta gahapon. Kay dili ito araw ng kagitingan. What? At mga walay kwarta, araw ng kagipitan gahapon. Mauna! Yan ang totoo! Mabuang ko ba yun? Ito na sa okore ko. Yes! Way! Oh yeah! Baka na siya. Akapela lang sa akong kuhan ha. Kaya di magkuhan siya sa karabit. Yeah! Oh yeah! Start lang tika kung na ako'y kinahanglan. Nangita kong tao nga pwede na kong utangan. Nagsige nagtungis na pildi o katulo. Hasta ang kwarto ko lulo ako na dispal ko. Start lang taka kung na ako'y kinahanglan. Nangita kong babae nga pwede na kong minyuan. Bahalag tiguang basta siksilang o kwartahan. Ihatag kong tanan basta ako madato lang. Isalahan lang tika kung na ako'y kinahanglan. Katong gibasit ko sa akong gipanguyaban. Hasan akong hilakag ug makogibalibaran. Tumanok siya pagkahuman nagdiba. Istoryahan lang taka kung na ako'y kinahanglan. Kung di na ko mabayran ang utang sa akong silingan. Kung daghan pag problema nga grabe og seryoso. Sampiton ko ang ngalan sa Ginoo tabangi ko. Lord, asaylo tungod ako makasasala ning kalibutan. Lord, asaylo ako. Simba lang ko basta gusto ko lang. Basta may t-shirt ko nga bago yung inutang. Pag may bagong perfume nga kumot ka ay. Kung may bagong sapatos o bagong rilo, musimba lang ko basta gusto ko lang. Kay mag-standby ko sa gawas sa simbahan. Basta may bayot ako ang diskartigan. Kauman ko maibog ako yung pangawartan. Musimba lang ko basta gusto ko lang. Pag may gwapa nga chicks ako nga matripan. Basta nindot o lawas akong tutukan. Kunya pagkauman mo sa akong birahan. Lord, pasaylo tungod ako makasasala ning kalibutan. Lord, pasaylo binakog sa una kay Saulang. Kaya ko kung mabuhi nga mag-inusara. Taway ko trabaho, Ginoo ko mabuang ko pa. Daghan ko kwarta nga nung dili na ko kung kaila. Yeah!
do, di ba? Bisaya. Bisaya to, ano? Lord, pasaylo. Di ba? Napadiri, Sir Lando, ikaw na ba naikulot ang buhok ba niya? Di ba? Ang kanang mga kulot ang buhok mo dyan ay tinuod, ha? Sila ang, di daw, na text-text di, Sir Lando, kanang mga kulot ang buhok, Sir Lando, no? Sila talaga yung totoong may lahi na half Pinoy, tapos half Canton. What? Okay lang buhok ba? Murag Canton manggod, napansit Canton ba? Kujawan, di ba? I will wipe you from the face. Mabuang ko pa na. Tinupon ka naman. naman. Maodyo ni, tinuodyo ni siya, Sir Lando. Nakatuon na ko, Sir Lando, nga kung kinsa tong mag-react sa kong post, doon po ko mag-react sa ilang post. Di ko, kung wala mag-react, di po ko mag-react. Diba? Hello, good morning ko na maawa sa kayo po. Diba? Si Yeng Binto na kanukutan, happy morning. So, okay, diba? Gracias, happy morning lang. Rapi ko sa Catalina, Divisoria, happy morning. Diya sa Kabatangan, happy morning ka na itong tanan, ingat-ingat lang, Siyempre, good morning. May buntag, ato mas sa talon-talon loop, diba, mga cousin family sa Tugbungan, happy morning. Siyempre, mayong buntag. May buntag, Infinity Salon Barbershop, happy morning! Di ba? Wow! Enzo Milano, happy morning! Siyempre, good morning, may buntag. Si John Steady Jimar, Uncle Moda, Uncle Richie, si Dream Boy. Wow, pa daw sa Infinity Salon and Barbershop. Happy morning, Chocorek. Wow! Kuya Juan. Hello, good morning, Miss Zia David. Good morning, Idol. Uncle, salamat to kayo. Wow, happy morning na Chocorek. Correct, di ba? Happy lang, di ba? Basta kalimot na, pwede mo mag-reseller sa sa Extreme Power Max, di ba? Herbal Blend Coffee Mix, and syempre, sa Skin Max Kojic Soap. Wow, happy morning, di ba? Correct, happy morning na dyan, So, contact lang diri sa among istasyon, ang among text line ang 0975-073036. Pagkanindot so kayo. Ginawa ko, madala kong gamit. Pero, di ba? Pero, usay ka na sa gabi ilang, kay init magunang ko para nindot ang resulta. Pagkanindot, ginawa ko, mabuang ko. Ay, napo diri, kini. Hoy, Sir Lando, manayong na, nag-text rin. Hoy, ikaw imo kong gipasakitan. Unya karon, di ba, Hoy, katong ninot nga katong bakla na to sa kanang, di ba, katong, ding, ana, kana so, hello, Michael Basalo, winner. Di ba, kana, Idmar. Idmar. Imo kong gipasakitan. Di jud lalim ang imong gibuhat kanako, Idmar. Unya karon mag-text kanako. Mag-text kanako nga makikita kanako, Idmar. What? Kabaga ko ni Mugnaong, Idmar. Kabaga ko ni Mugnaong, Idmar, uy. Sige. Pagulat niya, kay padulong na ko. Ay! Pagulat. Pagulat na, Idmar, kay padulong na ko. May ginawa ko, mabuang ko bayot, ginawa ko. Hoy, ginawa ko, ayaw sa, mga estudyante, ayaw sa hapit na finals, ayaw sa nang gugma-gugma, ha? Ayaw sa nang gugma, mana, Kumusta ang grado? Kumusta ang grado? Ay, nako, Sir Lando. Pula pa sa heart.
Ako to mga college ha, kapita finance, kinuko, maraming lisulan ni mga laki na bang, mabugoy na ba kayo? Muna yung pangutana, ang mga pinaka lisod na mga pangutana sa college, matanong, musulod ka ba'y? Musulod ka ba'y? Di ba? Di ba? Yan ang totoo! Pero ang makatintal mga tubag, ang makatintal na tubag, ikaw ba'y? Musulod po ka? Ang magka-pressure nga tubag, kung dili ka musulod, dili po ko. Mabuhaan ko ba yun? Nasa, Meron ka bang kaibigan na masasabi mo totoo? di ba? Ang the best nga tubag, no? Ang the best nga tubag, ambot lang, depende. Di ba? Ang kwadyon, ang ending, ana, ay di lang ta musulod ba yun? Minor subject na bitaw na. Balita, mabuhaan ko ba yun? Di ba? Hello, ni Ponte Manangkel. Hello, happy morning. Si Mark Perez, Shason Cautivar. Happy morning. Pag ganito tiyo, di ba? Ingat lang, God. Kanta po ta. Kanta ta. Una na to. Yes! Aligre ko ta, naka-siginom ko. Naka-extreme power max eh. Yeah! Si Tatay Duming, hilig og iring-iring. Sulod pagod siya sa usok karoon. Matod pa daw niya, bisan tigulang na si tanang mga dalaga mag-ilog taon. Sige og panit chicks basta mo agi. Duulo na niya puwerte. Grabe lagi, murag masyat gyud ko sa babayi. Kay mo kuyog sa iya. Ako matingalang tiguwang-wang-wang. Kauyag gihapon og batanon. Wow! Bisag tigulang na, magkurog na maglakaw, biragi hapon. Wow! Si Tatay Duming og ang batanon. Nauyab ni Tatay Duming ang batanon. Si Tatay Duming og ang batanon. Nauyab ni Tatay Duming ang batanon. Tatay Duming. Tatay Duming saktos datong humok kayong ilong bisan gipangwartan tira Japon. Dili gyud mo tagambisan ka na mo okay. Masubo pagyud kung imo siyang tambagahan. Sige og panit sa chicks basta mo agi. Duolo na niya puwerte. Grabe lagi, murag masyat gyud ko sa babayi. Kay mo kuyog sa iya. Ako matingalang tiguwang-wang-wang. Kauyap gihapon og batanon. Wow! Bisag tigulang na, magkurog na maglaka, biragi kapon. Wow! Si Tatay Duming ang batanon. Nauyab ni Tatay Duming ang batanon. Si Tatay Duming ang batanon. Nauyab ni Tatay Duming ang batanon. Siya ang tiguwa nga pertigabi kagara. Masuko pagod kung imo siya nga tambagan. Siya ang tiguwa nga pertigabi kagara. Masuko pagod kung imo siya nga tambagan. Mo agi, duolo na niya puwerte. Grabe lagi, murag masyat gyud ko sa babayi. Kay mo kuyog sa iya. Ako matingala. Tigo wang. Ay, mga tiguwang. Hello, good morning, may muntag. May muntag, Mother's Side. Good morning. Jory Balome, Sebastian. Happy morning. Wow. Jory si Jula, si Dondon. Happy morning. Mami, Dana, Apa, good morning.
Ate Bit Painan family, good morning sa Ayala. Best Blood Flores, Alviar. Nasa Lacon Village Home. Subdivision ko, happy morning ka natong tanay at lang. Wow. Mami, dala po doon apa. Happy morning at Silver Cross. Malimer na Chong, Idol Chong. Happy morning. Ma'am Pilis, gusto ko natong kalsyan Lolo Artar. Ma'am, Captain Marnet Apit, good morning. Captain Molorente, Close of Christian Chong. Happy morning, Monsika Bell. Happy morning at Sir Salon. Happy morning ka natong tanan. Siyempre, Dr. Nenito Gonzales. Salamat kayo sa imong pitchang. Ang ipo talaga. Wala pa dahil coming pa dahil no kay Bisin. Kasi asawa niya. Analig Gakang, Ryan Gakang, yung masilingan niya sa si Guso. Diba? Si Julius, happy morning. Wow, good morning, Dr. Tagpasyo. Good morning, atong HS Sports Social Cultural. Good morning. Hello, ingat-ingat, Ma'am Pia Luna. Happy morning. Mario Show, happy morning ka na itong tanan. Chan Ramirez, happy morning. Siyempre, diba? Si Mahason, Noel Gula, si Ruel Anton Gregorio, ako na makuyog. Happy morning na joke. Palit na. Alam, palit na mo ha. Pwede mo nga rin sa mong istasyon, diba? Una kasi mo pambutang stock diri. Si Ma'am Dusutan magbutang tagkuan diri. Ma'am, magpadala kag kuan, Ma'am, magbutang diri daan. Si Rafael de la Cruz, di ba? Ay, ako papalit na kung estudyante na yung palit platuan. Joke lang. Hoy, joke lang. Ano siya ko di ba? Teka lang kung happy lang, joke lang. Di ba? Ay, mabuang ko ba ito? Enjoy nyo. Hi, ko kayo, no? Grabe kay ko mo na ko, di ba? Hi, ginawa ko. Siyempre, kay bago ko na programa, siyempre, nakinom siya kong kape. Di ba? Sa Extreme Power Max, Herbal Blend Coffee Mix. Para alive na alive, di ba? Para ako po'y tatagal lang 3 oras. Di ba? Okay nga naman. Siyempre ako mga anak, hindi na kay kuha na sa kay. Giandaman dito ni Wano. Giandaman dito. Giandaman dito ni Uncle Ruben. Ako mga anak daw si Shy Bright ko Diyos ay siya daw syagit na ta. Ani anak pakpak. Regine! Marina News FM. Season na. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Season na. Dapat kalami. May pa lang. Na ubanda hindi na ang ubanda wala pa galing mo puti, tag-init na po. Sabi magkalimot ha. Basta tag-init ka na pa na, magsuot ka. Magsuot tao ka ng nipis. Nipis ayaw ng baga. Di ba? Manipis na manipis na damit. Di ba? Kanang presko daw. Dapat keep hydrated lang. Inom ng tubig. Di ba? Magpayong ha. Payong. Anumang pangnangga sa init. Di ba? Sigurado ba kayo? Siyempre, mag-sunscreen or sunblock. Di ba? SPF, mga 30 plus. Di ba? Wow, bongga. So kung may outdoor activity, up to 8 o'clock lang. Oh my God, di na po ko maklase yun niya, kainit. Joke lang, sa gym na lang. Di ba? Okay, medyo init yung kaayo ang panahon. Kung init kayo, siyempre, kung walay trabaho, di ba? Kung di ka na mo trabaho, di ba? Trabaho na lang, Jod, kay, mantay aircon man sa Kujawan, di ba? Anak lang, Jod. Kinabuhi, siyempre, good morning sa atong mga soking tigpaminaw karon nga nasa gym kay nag-receive silang tupad. Joke lang, no? Muna yun nga, charity begins at
Diba? Big on, diba? Charity begins at Senate. Joke lang. Uy, joke lang. Happy-happy lang. Labuan ko mayot. Siyempre, niya na ito. First set sa ito kapalagan ng adlaw. Si Aris Taurus, si Cancer. Pagkanito ka. Ayo. Correct ka dyan. Happy lang, Jod. Napo dire. Napo dire. Dako og sweldo pero layo ang bana. Gamay ag sweldo dool ang bana. Asa imong gusto ana? Diyan o Orlando. Doon di ba dakog sweldo pero layo sa bana. Gamay sweldo nya dool sa bana, di ba Umasta ka! Akala mo kung sino ka! Correct. Pwede sa Orlando ang duha na lang. Uy, mana ka mong mababae no? Mana ka mong babae no? Ayaw pamilig laki nga kuha na. Tanawa ng ilong sa laki ha. Kana mababae ba? Katong manguya pa mga minyo. Ayaw tanawa ng ilong sa laki. Basta di day ilong day. Di mo day ilong doon. Tupong ilong ang opposite sa ilong. So, joke lang. Kutsawan tani aray. Ayaw ko bata pa ko linggara po ka na sa correct ana sa. Ay abuang ko di ba Aris. Hoy kanang mga didyo nimo ma-fulfill karong adlaw. You won't be able to fulfill karong some of your responsibilities karong adlaw. So unless imong ma-realize karon that you cannot keep on wasting your time. Banta na ka sa imong gumagalon. So you need to learn to talk with your mind. Talk to your mind, if you want a lasting and long-term relationship. Awana di ay? Mag-extra di kayo mong galingon di ay? Kuya Juan, tani o yung gala ba sa galingon ginuo ko? Mag-istorya ka, Aris, atubang lang sa amin para mag-istorya ka mundo ba? Para walay problema. Para sa imong career dapat mo karon. Night 10-0 adlaw Aris nga imo ipakita karon. You show yourself and be so outgoing, causing conflicts karon with your workmates. Try lang to play it a low key. Hinahinay lang paubos lang para walay problema. Kay pag ma-high pitch, awat na, awarding, mag-away dyan mula sa imong mga workmates. Para sa imong kayo karon. Ayaw biyai, ayaw ka ng mga nga madesperado kay ka. Labi na lay mga problema all around you. So in this time, Aris, is need to keep your mind, kalma-kalma lang jud ka. Og syempre, hilom-hilom lang, quiet lang para walay problema. Hoy Taurus, karon Taurus, to get rid of your taboos and repressed feelings karon. Tabus, ay ginugo na maligo ka. Asa mang tabus? Ay tabo man day na. So ang plural sa tabo, tabus, di ba na sa og siyempre repressed feelings karon. Kay mao nay makakatag nimo og feeling of freedom. So na kay freedom karong adlaw. Sa imo gug makaron. Kung in love ka, Taurus, you only get what much as you give. Sa igada mo. So you won't experience love to the fullest unless imo pong ihatag ang imong kaugalingon completely para walay problema. O di ba Henry? Anak lang John. Para sa imong career daman mo karon, kanang kahadlok ka ng fear of retaliation, di ba? So what na di na part sa leadership. Patay ha? Ang kana is respeto. Muna pinanganindot. Dapat imo dyan ipakita karon sa imong workplace nga you're a role model. Role model man ka, magpaso-paso ka diya, paso-paso ba, rampa-rampa. Rampa. Mabuang ko bayot. Pala sa imong kayo ang karon. Ang mga pulong, may mo dyan siyang pinaka-dautan, harmful when physical damage. Kanang mga pulong, man pinakasakit yun. Dapat be moderate lang with how much your words cause pain. Patay-patay ka. Gemini! Muna ka ng Gemini, dili ka pasensyoso pa siya ka ng Gemini. Naapoy nagbother mo ko ng lawa. So, imong i-feel ka nga every activity you start is wrongly approached. Awa ko'y manay mong i-feel. Di okay na lang.
I can feel it too. Sa imong karon, kanang fulfilling relation karon includes na giving up certain things karon para ma-embrace nimo ang new one. So ay kadlok, don't be afraid of change. Kung ay mga kausaban, ayaw dyan labi na gugmay pagkaskutan. Para sa imong career naman mo karon, try lang na to get on this work as much as you can, ha? O sa imong trabaho. Kay may experience karon ng tendency na fall behind later. Patagdag ka. So try lang to make the most of your time. Make the most of it lang. Para sa imong kayuhan karon, Gemini, kanang imong dako nga achievement karon na kung nakabot nimo kuno sa imong kinabuhi karon, only happen mo na resulta sa imong ipangbuhat, your efforts and determination. Oh, so ay lang ka, don't be tempted by easy success. Okay, wala jud ha. Puro jud na ang malampuson ka, na jud na yung mga kalisod nga imong agian. Wow. Hoy, Cancer, hala gino ko working in excess karon og kulang sa tulog. Muna changing your mood karon. Gayo malao. Ay kulang sa tulog. Kulang sa tulog, kulang sa dulog. Walay kwarta, sakit sa ulo, ano sa So make sure you rest a little more, ha. Kayo na mo na ma-change sa imong mood. Imbis nito imong mood, kulang tulog, walay kwarta, sakit ulo, pak. Mawala, pak, ganun. Di ba no? Sa imong gugma karon, Cancer, no, don't let ayo ito kanang dili magsinabtan karon or kulang sa istorya, dialogue break, maka-break sa imong relasyon. O karong adlaw is a special day to start cake conversations. Wabungka. Para sa imong kalagdaman mo karon, ayaw kag saligab sa kinsa karon, labi na sa imong trabahoan karong adlaw, Cancer. O dapat imo do things yourself na lang or else postpone them for a better moment. Para walay problema. Para sa imong kayuhan karon, dili walay mali, ha. Dili daw tan nga you have to sure mag-treasure ka sa imong umaabot sa imong paglaom. Ha, bayo, ha. Sa imong paglaom ug ang imong ginadamgo. Your hopes and dreams kay maunay mag-allow nimo to get better every day. So manayong na, make your dreams come true. So, make your dreams come true. Make the most of it. Make the most of it na lang. Mauna, kasi no, make your dreams come true. Hala, balik og tulog para magdamgo gapong ka. So, mauna ang atong first set ko lang ng adlaw, si Taurus, Gemini, o si Cancer. Ang unang set nga mapas mo. Ginoo kay nga no, sila ang unang nito. Ha, Regine, awu. Nadiri nagilag if at first kuno you don't succeed. O diba? Remember, ha? O sa sinugdanan pa lang, dili ka mulampos o dili ka if at first you don't succeed, form a party list group. Ay, mabuang ko ba yun? Di ba? Kay, remember, ha? Nasa Diyos ang awa and nasa tao ang gawa. Di ba? Ano tinood na, di ba? O tinood kaya na, no? Nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa, nasa Kongreso ang biyaya. Joke lang. Hoy, joke lang. Ito mo, subit lang. Halang ko na ito na ilambay po na love yung pagpag ko na ganun. Regine! Ito ang Tunog Marino live broadcasting from ZSCMST Campus sa Zamboanga City. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisina. Pagkala medyo ikaw, galo-halo karon. Napaka-init kayong panahon. Ligo na. Diba? Ang ubandya, Ginoo ko. Nangangarap ng gising. Diba? Remember, ha? Nga ang nangangarap ng gising, siguradong babangutin. Napo dire sa Orlando, first meet na mo ba? Humot kay siya.
Pero sa kadugayan, di naman siya maligo, oy. Ang taong dili mahilig maligo. Mahilig na manglugod og bato. Ayaw, og hadlok ka. Now, Sir Lando, nganong inaanay mo niya, Sir Lando? Pag ang badge gani, ang badge gani mo hilak, pag ang babae gani mo iyak habang nganang kalang kuyog sa iyang boyfriend. Dino dyan ano? Kaya ang babae gani mo hilak sa kuyog iyang boyfriend, una-unaon sa uban nga. Uy, bakla ni siya, uy. Bakla si itong laki na to. Ano man? What? Nagpapaiyak ng babae. Uwe, anak di ay. May bayot ya. Walay bayot dito. Di ba? Pag pag ang lalaki na po mo hilak, kuyog ang iyang girlfriend. What? Ang una po sa uban. Uy, ang bakla to, napapaiyak ng babae. Very much! Bayot ko na. Lord, patawad, Lord. Ana, Lord. Alas 11 na, Lord. Lami na kaog leksyon, Lord, sa Presidential Basura. Katong wala ka pangapi, naikapi diri ha. Mag-order lang mo diri ha. Mag-order lang mo. Mag-order mo diri sa Marino. Extreme Power Max Herbal Blend Coffee Mix. Skin Max Kojic Soap. Wow, bongga. So, ano ang atong second set sa itong kapalaran ko na adlaw? A few moments later. Correct. Manang yun nga. Ganina. Kung dili ka gustong masakitan. Likaye ang mahigugma sa tao nga. Nilalandi ka lang. Para wala'y problema. Kudyawan. Di ba? Di ba, Leo? Matagal mo na pala ako nilolo ko. Mirisi. Kuyawan, di ba? Napo diri mo na magselos kay kakay mo. Magselos din siya. Kaya nga naman, mag-react sa lain, nga dili mo react sa iyang mga po. Kagawa na pihapi lang, di ba? Hoy, Leo! Hoy, mga customer karon Leo na. Mga customer around you will start to get to you. Batay ka? So, batay na jug ka. Labi na makigistorya ka sa ibang tao when talking about people who are not present. Sa mga tao na siyempre, marites, chismis na siya, Leo, no? Para sa imo gumagaron. Don't put your expectations sa imong relasyon karon nga. That is only starting. Nag-start pa gani, ayun, nagkuhano. So, take one step at a time lang and you will avoid getting hurt para walay problema. Mga pangani pag-ila-ila, chuk-chak na yun. Murag sweldo. Murag sweldo, ATM na yun. Para sa imong karon di mo na karon. Next sure lang dira nga you organize your tasks in a way nga medyo ka na siya pinakasayon will be easier for you to fulfill them. Para walay problema sa imong karon mo karon. Di ba? Leo, one day na lang, Sabado na po. Uy, sana all. Correct. Para sa mo kayo karon, make sure nga you share every moment kayo mag-express karon lawa ha. Sa mga tao nga close kayo nimo, people closer to you. Kaya this is how you will create happy memories. Wow, bunga. Memories. Di ba? Light the corners of my mind. Misty water colored memories of the way we were. Diba? Ala-ala nung tayo'y magsyuta pa nang namasyal ta sa luneta nang walang pera. Diba? Sulay snack ko to.
Ay, sa mo ko yabuya, basta wala mo'y kwarta, yung garapin mo. Hoy, Virgo, kung di mo i-alarm ko lang yung karon to have more than one view sa mga butang karon, you won't get anywhere karon, Virgo. Remember, ha? The basis to understanding is communication lang dyan na. You have to communicate. Para sa imong gugma karon, ayaw kadlok ang mga kagulanan, mga loneliness karon. So dapat to have to embrace the moment and enjoy it completely lang, Jud. So tayo lang to focus on getting to know yourself fully lang. Para sa imong kayon karon, tayo lang na to generate personal issues karon with your workmates, ha? Kaya naman prevent mo any type of conflicts. Wabong ka man kaob. Para sa imong kayon karon, kanang pagkakalbuso, pagka-pride nimo, dili na sabon, no nga mabula na. Manay main reasons karon for a conflict of social group. Batay jo, ha? Kanang dili kay ka mo accept og mga imong sayop na Ginoo ko. Manay mag-generate mo great personal insecurity. Libra, everything karon Libra, no? Everything will be in favor nimo karon. O pabor kani mo, di ba? Wow, social. So pabor jud nimo. Oy Libra, pabor man nimo. Oy Libra, pabor ko manglaban dito be. Pabor ko man dito. O in favor nimo karon, pabor nimo tanan karon. Oy Libra, pabor ko guwa. Sigurado ba kayo? Suguan Libra, di man malibad kay pabor na niya. Sure turns out to stand out at work lang. Sa imong gumagaron, ay kadlok giving yourself in a body and soul to your partner karon adlaw Libra, ha? Take a rest and experience pure love. Treasure these moments lang. Sa imong kadlok mo na mo karon, make sure lang nga you enjoy your job as much as you can. Kaya manukatan mo to stand out everyone else para walay problema. Para sa kayo karon, you need to learn to put up sa mga sayop the mistakes of people around you. So try lang to exercise karon tolerance sa imong kinabuhi. So you need to learn to ignore people's mistakes para walay problema. Para sa imong kayuhan. Scorpio. May kanon Scorpio na pa kay ikaw yung disagree jud ka, dito ka mo agree karon with everyone everywhere you go. Everywhere you go, wherever you will go, pantay lang jud ka. So try lang not to hurt the feelings of your loved ones para wala problema. Sa imong gugma karon, there will be some friction, mga friction karon, mga electricity, mga grounded karon between you and your partner karon before you can set things straight. May natpanta nga manay makataban nimo to help you more forward para wala problema. Sa imong karamdam karon, na mga dili maayo karon sa imong workplace, ha? Na dili maayo karon, total chaos karon. So dapat imo nang butang hangin pa nila mo chaos ang ligid. So you need to split in 3 parts so you will fulfill your task. Get ready for this para wala problema. Para sa imong kayuhan, na imong mga oportunidad karon, Leo, ha? May people love your life. Mo na mo around the corner, wabungga man ka. So take a close look lang, imo na close look lang og unsa sa imong mga prioridad, sa imong priorities. So naman nato si Cancer sa wala nga adlaw, ha? Si Leo, Virgo, si Libra o si Scorpio ang ikaduhang set nga mapas mo karon kay ngano. Sila ang ikaduhang mituo. Oh, wabungga man. Nanapon mo, mabitaw ni. Nanapon nag-text na ko, mabitaw ni siya. Correct, manang ato dyan ang igugmao ng atong parents, ha, mga anak. Kay mo dyan nagkuhan ni Ginoo ko. Atong nanay, atong tatay, panggawon dyan na nato. Pero sa ipod, no, maglibog manguta sa atong ginikanan po, no, maglibog po ta. Kay sa una, pagkatulgon ta, bisag dili ta katulgon. Nya karon, pukaon ta, bisag katulgon pa ta. Dimda maglibo. No, di ba? Nya sa una, tudloan ta itong ginigaglakaw. Nya saban niyo tag mulakaw. Kay mukudsog, gusto ko mulakaw. Kaya nung mabuang ko bayot. Nya, og kuhan na yun. Tudloan tag sulti sa bata pa. Nya, karon, og mutubag ta, tamparuson na yun sa itong ginikanan. Magtubag-tubag na day ka. Pak, musoko na ka na ako, sampalungon na yun ta. Kudyawan man ta, oy. Dito, happy. Respeto sa imong kagalingon, respeto sa imong ginikanan.
Antay ka tol. Ay! O ta maghilom-hilom. O maghilom-hilom po ta. O kasukaan sa itong ginikanan. Maghilom-hilom po ta. Mayroon po na itong ginikanan. Ha? Di na ka mo tumaga? Nag-adik-adik ka no? Nag-adik-adik ka. Dugara mo problema sa iyong mga ginikanan, ha? Ay, mabuang ko ba yun? Ano sa ginabuhi? Espira ka na mo sa imong papa diri, ha? Yung ka naghuna-huna sa amo anong, ha? Alam, mabuang ko ba yun? Tala, sakit na. Hala, kay alas 11 na, marang gigutom na sila itong mga katiyana, no? Hala, sakit na dyan. Pakpak ka na ganun. Regine! Wow, ang galing sumayaw at ang ganda. Live broadcasting from ZSCMST Campus, Zamboanga City. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisina. Oy, lami, alas 11 na laman ikaon. Ginawa mabuang ko ba yun? Halakaw na dito tayo sa French Lechon Fast Food. O, na diya sa Estrada Street, sa may tituan. O, na po yung mga combo meal diya. Wow, lami dyo kaayo. 160 to, madam, no? O, diba? So, na po per kilo. O, diba? Wow, diya lang. Alas sulong na magkapatid. Hungit-hungit na. O, diba? Wala binala sa iyay karinderya o sa sudan na to diha o nasa Southern City Colleges. Happy morning! O, kung ka itong mga soke diha. O ba? Hala, kaon-kaon na. O, mas may nang magkaon tagdagan kaya pala o mabuang kusgan. Ganun mabuang. O, tinood dyan na. O, nagkaon na ba? Ito mas yung karinderya diha. O, diha ba sa Barcode Green and Restaurant, no? For catering, different functions. Diyan lang ang 0905383975. Basta Prince Lechon, ay tayo sila malas what space yung seafoods. O syempre, wapang diyan lang ang 093640400314. Basta Prince Lechon, tilawi lang. O, diba? O. O, syempre, niya na nga itong third set sa itong kapalaran karong adlaw. Regina, wawu. Oh, correct. A few moments later. Oh, diba? A few moments later. The later is now A officially few open. moments later. the later is the later is really open. Kujawan talo di ba? Oh, sa mga sudan na to diha to sa mga kantin, di ba? Oh. Unsay sudan diha mamasinsin sa tong student canteen, oh, di ba? O syempre diha sa kuan, no. Wala sa cardios kasi mga dili kay mga yung sitwasyon karon sa trabaho, mga difficult situation karon adlaw. So you need to learn the big part of sharing is giving up certain habits lang para walay problema. Sa imong gumakaroon sa cardios, so don't make that special someone karon. Ayaw gimo karon, ayaw jud nga nga kan-express sa mga be part of your life. Okay, it's something only your partner should decide. Wabunga. Just make sure lang nga imong ipakita, imong ipamatyag, mapanuri, ipakita mo, imong show your love lang sa imong one. Para sa imong karang naman mo karon, ayaw ipakita ang imong pagkahuyang karong adlaw, labi lang ngita ko sa when you finding yourself under stressful situations sa trabaho. Dapat imong ipakita karong kalingon as a cold and calculating person. Wo social. May kadiya kay calculating, murag calcio ani sekretaryo. So 1 + 1 = 2. Make the most of it ng sekretaryo. So, okay, ginagawa sa para sa kayo will solidify your natural gift karon. Have not exploited before. Wow, bungga man ka. So make the most of it and use it as much as you. Para ay ginawa ko. Capricorn, medyo na yung mga issue karong adlaw Capricorn ha. Okay, not patangin mo ng ano para wala less komplikado ang imong. Una-una imong pulong, imong bungat karong adlaw. Oh, komplikado ha. So na yung mga issue karon, manotice mo na yung mga issue karon, bahala ka. Sa imong gumakaroon, stop your shyness. Ayaw ka law-law da oy.
Kaya mga asar karon gino on your side to release mga innovations karong adlaw. Og syempre ipakita your true self to your partner. Wag bunggaman para sa imong karakter naman karon. Oy, financial avoid lang sa mga long-term investment karon ala Capricorn ha. So dapat mag-handle karon sa imong mga financial issues karon carefully. So ang swerte karon wala na ba dyan sa imong wala kay swerte malas karong adlaw. Ingat-ingat lang dyan pero wala problema labi na sa financial. Para sa imong kaya karon you can get excellent result karon labi na sa imong gipangimo karon of the dynamic energy. As long as makahatag kag practical sense of everything nga imong gi-take up. Wa bongga Aquarius. Oy, karon sa nay mga tao kasi nay mga tao karon nga imbaluan kanimo nga will push your career unexpectedly karon. Wow, bungga. Di ba? So this is a good news for you. Wow, bungga man ka. Sa imong magaron, nay mga signs kanong adlaw Aquarius are starting a more positive phase sa imong kinabuhi, love life. So start building a happier relationship. Wow, start building. Nadugay pa na kay mag-PR pa na. Mag-give mo pa kag building permit, di ba na sa happy relationship. Para sa imong career, di ba na magkaroon? Ikaw karon mo you're rather insecure karon now it comes making great decision karon ala Aquarius ha. Dapat salig lang jud sa imong financial evolution karon nga maka-reach sa completely unexpected twist lang. Wa bungga man ka. Para sa imong kayuhan karon Aquarius, you need to let go sa mga authoritarianism karon lawa and syempre let those who should protect be free before you see the possible result. Ay na mag-authoritarian, ikaw, ay ginuko din na pwede. Wa na ilami Aquarius. O, manayo para sa imong kayuhan. Ha? Dapat imo dyan na napakita sa free. Protect, be free before you see the possible result. Wow! O, di ba Pisces, no? Pisces! Naakay sa pinakarong ikan sa Senado, Pisces, joke lang. Wow, bongga ba? Kano ka ba sa feel completely active karon o want to take up a challenge karong adlaw Pisces. So dapat you have to call a friend and say this person who wants to join in this adventure. Wow, bongga adventure man jud. So adventure gani dili na pwede i-minus, i-subtract, division, subtraction. Dapat adventure imo 1 plus 1, 2 plus 2. Para walay pa adventure ba gani? Labay adventure nga imong minusan. Dapat imo nang adan pun-an na siya. Para sa imong gugma karon. So you let yourself be taken away by your romantic attitude karong adlaw Pisces. But you don't know what to do. Di ka balik sa buhaton karon. Muna mo follow lang kasi imong nahuna sa imong instinct karon and don't afraid of rejection. Kung ayaw kadlok kung injection rejection man din kanog injection. Kuyawan para sa imong career naman karon. Sa imong financial, ang imong financial progress karon slow. Hinay kayo ha, hinay kang. Pero ayaw kagool. You just need to wait for the right moment lang. Okay lang na. Natay financial, pero hinahinay, pero kanunay, manay pinakaninot kinagdali, dawal na kabali-bali, day, pangit kayo na siya. Di ba, Pisces? Smile! Di ba? Picture. Di ba na sa... Wow, bongga. Para sa imong kayuhan ko, Pisces, no? So, ginuko, take life easy lang. So, avoid lang leading a busy life at the expense of organic disorders. So, ang imong health will appreciate it. Wow, bungga man ka, okay lang. So, manaman naman atong kapalaran ng adlaw. Atong kapalaran sa tambal. O di siya pwedeng gamitong tambal sa unsa man nga klase nga sakit. Because if symptoms persist, insult your doctor, get your card, your cash, and transaction slip. Thank you for banking with us. Okay. Wala kang kinabuhi, o diba? Wow, bongga. O diba? Naamo da ni siya. Mo na pinakanindot. Kini siya. Manang kita ma-obsess. Dapat na naata. Dapat ma-obsess taning upat ka F. Unsa ng F? Ifalakfak, palayfay. O diba? Nadjot ako makatom ya po ko, no? Manang ma-obsess taning upat ka F. O diba? Kung atong pagsalig. O diba? Pagsalig. Diba? Faith. Atong faith. Lahat po tong faith sa fast food kay byuda naman to siya.
O, di ba, Faith? O, imo nang i-practice daily. O, di ba, gratitude daily. So, meditate. O, mag-ampulo, o. Nya, mo basa ka, you have to read inspiring books para nindot na siya, di ba? O, nya, mga prosesyo sa kinabuhi, imo salig jud ka. Fitness! O, dapat karon naman ng mga 4F nga itong ganahan karong adlaw. Sa atong karong adlaw, di umaabot, di ba? O, dapat fitness, exercise sa 4 to times a week. O, di ba? Stay hydrated lang, kay init-init ba ron? Dapat imong i-prioritize ang imong tulog. O, 8 hours. O, so 8 clean and balanced meals. O, di ba? O, meals ha? Dili females. Meals na, mga laki lang. Nya, walk lang. Da, pamilya. O, F mo na, family, no? So, spend quality time together with your family, di ba? Mag-communicate openly, di ba? Support each other. No, sa finance, so, dapat you have to budget atong income. Save at least 20% each month. O, di ba? Mag-ano siya, correct? So, invest na mga long-term growth. Magkatumbya po saan yun, di ba? So, i-avoid lang mga unnecessary expenses para wala problema. Na imo po nang i-track imo mga financial goals. So, magkatumputan niyo, di ba? Kanang po sa basa ta sa kuan ba, no? Sa Reels, sa Facebook, sa ano pa, pagkanindot. Hala, samtang nagbasa-basa ka, nangaon na sila diya sa prescription, sa barcode, sa mga kalendarya. O na sa AI, sa sound ng psychologist na lapi lang. Hala, kaon na siya, gitna. Regine! 106.7 News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisi na. Wala man lang yun. Kinabuhi. Ay, nagkuhan na din eh. Nag-iwan ako pak. Nagkuhan na din sa kuhano. Sa PGM. Wait na, tago oras. No, di palihod na salamat sa kayo. Ay kalimot at chapter 12. Ang kulubin pang halo. Nauna, ito kay Papa John's. Ano natukan ko sa kong laway. Atong hiring para mo taya na mo. Naskayay, taya na mo dia. Nasa wow. 913 of 186. Congratulations! Mali. Tapos sila Bisaya, the one. Sa kong magkatukan na one. Siyempre, ang tipagkatawas kangina, tagitik sa kawanangan. Sila Bisaya. Salamat, Jod. Sa among, siyempre, sa among station manager, walang buong nagkukihan, Martina Bangon, wala yan si Dr. Reynaldine Tidahay. Siyempre ang broadcast technician, wala kayo na ang guwapito ng aking mami Arjen. Wow, diba? Si Ruben Kiet Pahado. So, namin tapuling nyo kay sa bahas kanginan, sila ng Bisaya, the one. Sa akong programa katukman, pwede malaman ang gitig-gitig pa siya ng Bisaya. Very much! Diba ang programa sa Kabuntagon, diba? Diyan sa sikat, nagkagustong ng estasyon, ang 106.7 Marino News FM. God bless us all. Mua, chip, babu. Minda, supsa, minda, supsa, Mindanao, Mindanao, Supsa, Mindanao.